Hello, mabungahong kagabion. Para sa mga Kristiyan. Ako sang i-share itong live ang Exo na, wait. Ako sang i-share, okay. Kumusta yung adlaw mga igsoon? Nagaampo ako kanunay nga namos maayong panglawas. Maayong kahimtang og duol sa Ginoo. Sensya na nagwawa atong background kay na ako edit igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Live tayo igsoon. So this time ako mong encourage to share our live tonight. Unya i-mention yung mga higala sa comment section. Labi na kung namoy kaila mga igsoon nga kabalo mo nga dugay na nagsigig ampo, sigig pangayo sa Ginoo. Wala na itabo. Basi nasangit sa dire mga igsoon, mao ni atong topic karon. But before that, ako sa i-share igsoon. Kaya to share tong live for the glory of the Lord. Alright. Ako sa i-share ang live na to. Itag sa nako mga igsoon. Imong gihuman Praise the Lord, hallelujah. Okay. So, ko ang gi-share itong live episode. Okay. Done sharing. Okay. So, kumusta mga igsoon? Akong gibati, akong tingog ba? Okay naman. Gikan pa ko gipagaw. No, kay grabe ang schedule na to diri sa Bohol, igsoon. And then, katulad gining pag last time nga, grabe akong pagaw. Katong gikan pagid ko sa Cebu City Jail. Isip speaker nila sa anniversary niya. Naughan kog singot ba, no? Kay baon na tayo igsoon, nga lawas na ba'y puhunan na to. So, nakalipat ko. So, mao na nga, mao to nga gipanuhot kog mayo, gihilot ko. So, nag-rest ako diri sa Bohol, igsoon. Yesterday, wala ko ning adto sa Cebu City Jail. Unya, napo ko today ako ni adto sa Cebu City Jail kay yesterday po na ay schedule sa nako igsoon diri. Aside sa Simba, after the Simba, wala dyan ko ipahulay after Simba, igsoon. Ani nga dumi, usa ka somewhere in, diri sa mga sa Clarin, Bohol. Unya na ami, giadtuan nga balay, kay gigrasyahan ba sa ato ang halangdon nga gobernador diri sa Bohol, igsoon. Na siya gitabangan nga, usa ka tabangunon sad nga tagaan og balay ba, magrasyahan ba.
no? So mao na nga kay luoy mga nagtrapal-trapal ang labyan ni Gob. Unya gi-appeal man ko sa event, gi-request ko together with our PNP personnel here, mga kapulisan diri sa Atwa sa Clarin. Mao na nga walay pahulay, and then after that bukid man to, medyo kapoy ba. So after that pagka gabi nag-service na punta, no? Basta Sunday ana man gyud busy kay ta, so walay pahulay. So of course tao na ta, I need to rest, no? Kay importante ng mupahulay sa text ng itong lawas templo sa balang Espiritu Santo, no? Mao na nga pasensya na mo nga wa ta ka live igsoon ganina buntag kay actually nag-rest ko nya. Sige ko gusto istorya sa mga asawa ganun mura mag-okay na akong tingog. So di na ko ni palabyon karong kagabhion nga mag-live ta maghisgot sa pulong sa Ginoo. Amen. But before that, again, I just want to encourage everyone to share our live and invite your friends to follow our page para ma-blessed sila. Kabalo na mo igsunog unsang mga transformation, mga milagro, mga answered prayer ang naitabo diri igsoon nga page. Kani nga ministry dili man guni igsoon pagbuot nako. So dili ni siya ingon nga naghimuhimo ko ni nga page para mo earn mo income, no. Ang uban sayop na wala sila kabalo nga wala pa ng mga mita igsoon mga professional mo, daan ako tigwali sa Facebook, daan ako tigwali sa YouTube ngano man. Ang akong purpose is kana bitong ang akong message mo reach out in different places kay ang nabantayan gud karon igsoon kusog ang social media. So why not nga sudlan ako ni aron imantala ang pulong sa Ginoo. Wala pa nang mita, unsa pa nang mga earnings daan ako. Kaya kung purpose igsoon to share the word of God for salvation aron nay malamdagan, mahayagan. Mao na igsoon nga akong motibo kuan ra gid purely ministry para sa kamayan sa Ginoo. Mao bitaw nang kabantay mo ila kong gitawag og vlogger ako, no, dili ko vlogger. Nag-share lang ko sa pulong sa Ginoo sa social media. So daganing ingon nga pangwarta ra, no. Ako igsoon ang motibo si Lord kabalo pang Ginoo gyud. Mao bitaw nga nindot og impact na mga kinabuhing na bag-o mga kriminal nga nalamdagan. Actually usay gali dili ko ka-reply sa mga message sa cellphone, magpatambag unsaon nga mogawas sa makadaot nga bisyo, unsaon nga moundang og sigig tan-aw pornography, unsa na ilang mga struggles, mga addiction. Usay dili ko katagad tungod sa kabisi. Kay ako nabantayan effective ni. That is why I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. So, salamat kayo, welcome kayo ang mga new followers ani nga page, no, wala ta mag-isa og relihiyon. Mo bitong di ko mo patol na mga mikil nga mga dili pariha bitaw og pagtuo na to relihiyon. Ako lang silang pasagdan kay ang magmatter nako igsoon is basta nga akong gi-share wala ko na out of context. Ang tanan na sa Bible, that is why isog ko mo share then mostly or di kasagaran ako yung gi-share ako ng kasinatian nga ni reflect ning connect sa Bible. Amen. So again, thank you for your time. This time we have 99 viewers. Thank you so much, no. Na ako originally karon this time nag-live ko sa Mabungahong Kristohanon 2.0 and Mabungahong Kristohanon lang. Walay 2.0. So ako ni siyang gigamit ning Mabungahong Kristohanon. So ni kulit man. Igsoon akong gigamit ni ang Mabungahong Kristohanon 2.0 kay recommended siya, no? Recommended siya sa Facebook. Kadto manggong atong Mabungahong Kristohanon lang, katong naay 219,000 followers. Daga nag-message daw kay di sila kakita sa akong live. So not recommendable siya, wala siya gi-recommend sa mita tungod atong issue na ko nga dugay na god. Pero basin pohon ma-recommended ta. So diri ko nagamit karon sa Mabungahong Kristohanon 2.0 sa live. Pero akong gi-cross post sa Mabungahong Kristohanon katong na ako sa motor bitaw nagsakay. Kaya ron duha bitaw makita sa tanan ba kay naman tay mga followers diri nga wala dito. Napoy followers dito nga wala ani ning Mabungahong Kristohanon 2.0, but all in all ato gyapon ni for the glory of the Lord. Amen. So mao na mga igsoon din. So wala pa mo ka-subscribe sa YouTube channel after this ako ning i-download kay mawala ra man ni atong live og 30 days. That is why natay YouTube channel kay ako ni siyang i-download, nya akong i-upload dito para nindot ba no? Matulog ka, maka-YouTube ka kay ditso naman atong mga live dito. Praise the Lord again. So grateful for again great privilege, blessed opportunity nga gihatag ni Lord nga
taliwala sa kabisi gidasig ta nga mamalandong sa pulong sa Ginoo. But before we start again, I just want to encourage everyone to share our live. Nindot ni mamalandong tas pulong sa Ginoo before matulog. And aside from that, you can also mention your friends, loved ones, and you can also type at followers at highlights at everyone here in the comment section. Maayong gabi, Brother Marvin Aniag Lumakang. God bless you, brother. Thanks for watching. And thank you kay mga subscribers, mga star senders. Na mag-send og star, wala jud ko nangayo. Di ba, kabalo mo? No, salamat kayo and I appreciate it. Thank you so much. And akong gi-shout out ang 219,000 followers sa Mabungahong Kristohanon sa atong page. Usa, duha may page na to, no? Mabungahong Kristohanon o Mabungahong Kristohanon 2.0. Parihara na igsoon. Nasa pwede mong followan na para ma-notify mo for the glory of the Lord. And shout out sa nakobi ang atuang mga mga OFW in different countries around the world. Ang shout out ang mga naka-permanent resident na diha. Labi na to ang akong higala igsoon, a good friend of mine nga avid followers, listeners nato nga nasa New Zealand, si Brother Luisito Webes o ang iyang kapikas sa kinabuhi, si Sister Rachel kauban sa ilang duha ka anak, mga naana sila sa New Zealand. God bless you. Tanan nga mga OFW, mga naka-permanent resident, mga seaman, seafarer, mabungahong kagabhion ninyong tanan. And akong gi-shout out ang tanang mga listeners sa Dawahon Island, somewhere in southern Leyte. Most especially nila ni Ma'am Lilia, Sister Lilia, ug ni Brother PD Pinola. And of course ni Pastor Marlon Cotamora. And of course akong gi-shout out ang Cebu City Jail as always. Shout out nila ni Brad Aris dia, salute sa inyong commitment ni Lord. Padayon abanti ta grasya sa Ginoo, no? Brad Mago, shout out og sa iyang lovely wife nga si Lovely pod ang ngalan. Og si Brad Ibang, shout out. Og sa iyang kapika sa kinabuhi, wako kaila kay wa mi magila-ila to katong last time nga speaker ko nila dito sa Cebu City Jail. Shout out ni Brad Ayan, Brad Jao, Brad Kenneth, og sa katong banghod ni Brad Jomar nga nasa Maximum 19. Of course, Maximum 4, shout out. RDC 123, shout out. Watching from Kuwait. Okay, thank you for watching, Brother Marvin Anyag Lumakang, all the way from Kuwait. God bless you, brother. Kamo dyan mga OFW, kabalo na mo, naa mo, usa mo sa priority na ako in prayer. And you are the reason, also one of the reason nga nung magsigi kog live. Because I understand, dili tanan, not all OFW have or had the opportunity to go to church, to listen to the Word of God, no? Mao na nga ako ninggi gamit igsoon isip tool ba, isip instrument para makadungog mo pulong sa Ginoo. Watching from Dumaguete, Pastor, si Daryl ni, makapaminaw na po mi, ani sa pulong sa Ginoo. Salamat, Brad. Daryl, okay? Watching from Dumaguete. Shout out na ko, anang kapulisan, okay? Luzon, Visayas, and Mindanao, especially, akong shout out ang among governor din, no? Ang among amahan sa lungsod, sa lalawigan or probinsya sa Bohol, si Governor or beloved Governor Aristotol Aumentado, og sa iyang lovely wife nga si Congresswoman Banban, no? Ma'am Banban Aumentado nga nag-uban mi gahapon didto sa somewhere in Tubod, Clarin, nagkuan mi ba turnover sakto ba na? Okay, katong balay nga gihatag ba gitabang nay gibalayan nato dito igsoon. So sila si Gob ug si Ma'am Congresswoman, sila ang usa sa instrument ni Lord. Praise God. Ako ginantong ang tag-iya pag yun, akong shout out si Maria Elena Duterte. Si Ma Elena Duterte. Actually ang kato pa jung giadto na mo igsoon nga balay. Followers pag nato, ingon siya na ako nga, pastor, sige man ko comment sa imong live pero di man ka mag-reply. Ikaw pasensya jud ka kayo sister kay daghan mo kay mo comment nya di na maadto na ko ba. So followers nato dito. So ako sing ingnan nga blessed jud ka. Daghan ka rog tawo nga dili ka swerte, blessed kabulahan ka kay daghan kay mga tawo ron nga nanginanglag balay pero ikamo jud napilian nga matagaan ni Governor og balay. So kauban na mo gahapon sila si Police Lieutenant Colonel Brad nako siya si Chief News, then among hepe diri ug ang ubang mga kapulisan
mga ambungan ug manyag nga kapulisan sa Clarin ug naputoy duha ka kagawad namo sa lungsod. No? So ang gi-shout out silang tanan, and of course shout out na mga kapulisan yes, Luzon, Visayas, Mindanao, Camus, Menya, Cebu, sa Barracks, Tagbilaran City. Ug akong gi-shout out si Sir Palaka, si ang PNP Beatbox King or Master. Nakita mi gahapon, no, vlogger sa police nga nasa Barracks karon. Shout out na ako. Sir, tanaw ka diha. Kita jud gahapon, mabugoy kayo bag-ingnan ko. Nakita na kita bisan nakita na ko. Joker kayo. Okay? So, tanan manano, shout out tanang viewers right now, listeners from Luzon, Visayas, and Mindanao, tanan AFP, Armed Forces of the Philippines, and mga nasa BFP, mga jail officer, labi na sa Cebu City Jail, na ako yung mga brad sa SIA, kay nigsulod na ko da, mukalit lang og shikan, babsh. Brad na ko da, long live ka na mga brad, no? Shout out sa mga warden and jail officer sa Cebu City Jail nga walay puas nga suporta o paghatag og oportunidad nga among ang i-deliver sa sulod sa silda, dili na syabo kay kasagaran manood dito puro man may mga adik-adik sa una mga tig-deliver og syabo, pero karon deliver na namo ang pulong sa Ginoo sa sulod sa silda, grasya sa Ginoo. Amen. So salute tanan mga jail officer sa Cebu City Jail. Okay, so let's start. Anyway, before we pray, I just want to remind everyone that our topic for tonight is about prayer again. Kay lahi ni siya igsoon, dili man sayop mangayo ta sa Ginoo, dili sayop magampo ta. Apan daghang mga tao karon bisan Kristohanon, sig pangayo sa Ginoo, sigig luhod, sigig ampo, pero wala nagpabilin sa presensya sa Ginoo, wala nagpabilin sa pulong sa Ginoo, ming palayo, ming disconnect ning distansya sa Ginoo. Di na pwede igsoon. Once mangayo ta sa Ginoo, magampo ta, at the same time pabilin sa siyang presensya, mao na tong topic karon. So right now, to all of the viewers and listeners this time, kung naamoy na hinumduman karon nga mga tao, mga igala ninyo, mga kaila nga dugay rang sigig ampo, nyaway na hitabo, i-mention diri basin sangit siya diri. Igsoon free ta mo ampo, libre ang pag-ampo. Pero sahay something na dili tubago ni Lord ang atong pag-ampo, kay kita po nga nag-ampo, nagpalayo ang puntas Ginoo. So ato nang isgutan karon. Amen. Pastor, apila ko sa pag-ampo bis. Sure. Pictura na to ha, Brad Rodelio or Bilo kay kanang i-apil ka sa personal prayer na ko, Brad. Okay. Okay, nga ni manggod usay malipat ba? Okay? Praise the Lord. So, shout out din ako mga Brad be. Nagkaduol ng Agosto. Mga Brad na ako sa Alpha Kaparo. Long live kanunay mga Brad. Ug aron sigurado ang atong long live, ipataas na tong Ginoo. Don't forget what is or who is the number one in our hierarchy. God first, di ba? God first mga bro. Once dili na to number one ang Ginoo ipataas, kanang word nga gisinggit na to nga long live, boy kapuslanan. Kung gusto tag tinuod nga long live, long life, taas nga kinabuhi, mahabang buhay, mga kapatid, ipataas na to ang ngan sa Ginoo. Amen. Shout out also si Skeptron in Arms. Praise the Lord. Apila pud ko sa pagampo, pastor, na ako'y balatian. Sige, ato na po ning pictura ng kuha nyo, kaya ron di ko kalimot kay nindot ng specific ba, no? Praise the Lord. So let's pray. Nyara watching from Pagadian City. So mani what titiyo? Uy, kuan man ni? So to sila dahay. Praise God. Okay? So let's pray. Nanihapon na ba ang tanan diha? Og shout out sa tanang nanihapon karon, but at the same time nagsindahan og pamati sa pulong sa Ginoo. Amen. Because I believe right now it's already 7:15. Time to take our dinner. Mo ba nangaon diha no? Hinahinay lang, mati tas pulong sa Ginoo. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your goodness, for your greatness, for your unfailing love, for your grace, for your mercy that new every morning. Salamat kay Ginoo sa laing higayon nga mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong. Dili tanang tawo ron Ginoo na ay chance maminaw nimo. Nay daghang mga tawo karon Ginoo nga gusto makapamati sa imong pulong apan walay higayon, apan salamat kay kami imong gitagaag chance kahigayunan
privilege, Lord God, to listen, to meditate your holy word. But before we start, Lord God, susiha mong kasing-kasing, limpyuhimi, hinluimi, may muming angayan, takos, tungod kay imong pulong, balaan, kini kayo, ikaw kini mismo. So Lord, andama mong panudlanan nga, espirituhanon, aron walay masayang, walay mausik sa imong mensahe, Ginoo. Tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing magpakorek, labaw tanan, willing musunod kanimo. Kayang panalangin nasa pagsunod, dili enough nang mamati lamang, kundili kinahanglan musunod mi sa imong pulong. Father God, bless all the viewers, bless all the listeners sa tuang live karon, Ginoo. And as we listen to your word tonight, let it be nga mong mabati, ma-feel imong comfort, imong presensya, imong dihog, imong himaya, Ginoo, ang manifestation sa Holy Spirit among masinati, Ginoo. Thank you, Lord. Holy Spirit, we welcome you. This is your moment. Wala mi laing gipataas, giisa, ikaw lamang, Ginoo. Wala mi laing gipasidunggan, gituboy, ikaw lamang. It's all about Jesus. Tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo. Ang nabiling panahon, mong itugyan kanimo, we cancel, we destroy every destruction of the devil in Jesus' name. And Lord, again, we pronounce, we declare victory in Jesus' name. This is our prayer. In Jesus' name, Amen. So, sige, ili dia. Wa man day. Okay. We have 114 viewers this time. Pastor, patabang ko kampo, bi. Kung papa, kay Sugarol, kaayo. Si Virgilio, Timunan, ang iyangal. Sige. Kani yung sugal, o mauni usasat sa daghang pamilya naguba ning sugal. No, sugal ba kay based sa akong history sa among property sa Jensen Nixon sa napalit sa akong asawa. Kanang napalit na mga yuta diha somewhere in Buayan town site. Tungod daw na sa sugal ko, no, kay murag need kayong kwarta ba mo tong gibaligya ang yuta. Grabe ang sugal, Igsoon. Daghang pamilya nagkagubot karon tungod sa sugal. Daghang mga napurdoy na bankrupt ang negosyo tungod sa sugal. Sa akong nadunggan, Igsoon, nagali mga testimony nga mga seaman na nga purdoy tungod sa sugal. Bantayanan, Igsoon. Grasya sa Ginoo, bulahan ta kung natay kwarta, natay mga katigayunan, pero timan-an na to nga gipiyal ra ni sa Ginoo. Dapat ampingan na to og mag-glorify si Lord in everything that we have, Igsoon. Especially sa mga kwarta nga naa nato, likayan na to ng sugal, no? Dili man niya ako, Igsoon, nga pang ano, pang saba or pagpa-remind lang nina ako kay daghang ko mga kaila nga sigig duwa ng mga sigana na casino bitaw kanang naay mga ari sa kanang kusog kay ron nga mao nay problema karon sa mga kabatanunan bisag mga minyo na kay dili nila makontrol kanang scatter. Bantayan na kay daghang naguba ang kinabuhi ana, no. Igsoon kung na kay kwarta ikapusta, no, na kay kwarta nga pwede igamiton sa scatter, say ayo sayangin na, no. I believe wala ta gi-bless ni Lord para magsugal. Amen. Kung dili gusto si Lord nga mahimo tang kapiyalan sa blessing nga naa nato, especially money. Unsaon ni Lord pagpauswag nato, pagpasinso nga ato manggiusik-usikan, may pagka nang atong gisugal, ato nang ibayad or ihatag sa mga tabangunon. Mutabang ta sa mga kabos. Daghan kay rog nagpakilimos, walay makaon unya ang uban nga naon tay kwarta igura gi-scatter, sayang. And again, I believe, Igsoon, wala ta gi-bless ni Lord financially para lang usik-usikan. Ay pagbuot, pastor, kay mo ani dili bitaw na ako gipainumdum lang ko ba kay what if bawian kas Ginoo kay wala bay ato Amen. Yes, naningkamot ta pero ang nag-bless na to pabor nas Ginoo. Mo na nga nindot jud nga kung ato magaling gastuhon atong kwarta para malipay ang Ginoo, no? Kanang inyong gisugal may pa inyo nang ipagamit sa Ginoo or itabang sa mga kabos, sayang. Daghang gutom ron nga pamilya way kwarta pero kamo diha uban nagsugal ra. Igsoon, let it be nga mahimo tang deserving sa blessing ni Lord. Kay once makita ni Lord nga ang iyang gipiyal nato, maayo nga pagkadala nato, nalipay siya, naglorify siya, mas the more pag kita i-bless. Amen. Shout out to Pastor Edelberto Mahumot Jr., akong amigo nga pastor from San Miguel. Regards sa tumaigsoon na pastor. Okay? Start na ta. Again, kung nakadungog mo karon igsoon, yan naamoy na hidumduman nga mga higala ninyo ba nga nagsigig ampo. Nyang tod karon, sige lang yapog ampo. Why naitabo basi nasangit siya ani. Okay? Praise the Lord. Pastor, unsa day relihiyon nimo?
Ay, wala ba ko religion bitaw? Born again. Pero ang born again, di na religion na. It's biblical. Except a man be born again. Mauni akong gibarugan, igso, ano? So it's not about religion, di ba? It's about a relationship with Jesus. Okay, start na. Teksto na to, sa iyon na kayo. Mubora niya itong i-share, Igson, pero once makuha na to ni, ato ni siyang kuan gud ba din, nindot kay ni siyang impact, Igson. Mausad ni ang sikreto na mo nga nung grasya sa Ginoo, gi-bless me sa Ginoo. Dili good bless nga kana bitong grabe jud kayo nga nagbanig og kwarta, at least at least kanang naay igo sakto ra gud pud kay daghan ra pud kayo. Delikado ta na kanang sakto ra ba malipayon ta. So usa ni sa rason nga nung ang ministry nga gipial ni Lord wa nagkulang siya no. Basta nindot kay igsoon ang dagan. Pabor sa Ginoo kay usa ni sa mong sikreto. Praise the Lord. Shout out be Allen Roy Kunako. Brad, shout out dia. Abantita. Maora gud niyo, maora man ni ka simple. Ang atong teksto. I believe some of us right now who are listening are so familiar with this verse. And maybe some of us right now who are listening memorize it or memorize this verse like me. Okay. Juan 15. Simple ra kayo, city. Pero ato ning kubkubon ug may palauman ba, no? Kay atong lukato ng mensahe ni Ginoo uban sa grasya ug sa lamdag sa Espiritu Santo. Juan 15 City. Sayon ra kayo, no? Makabaw na mo uban labi na mga pastor, shout out mga alagad sa Ginoo. Anyway, shout out PC Gami, Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay. Praise the Lord. Juan 15 City. Ingon diri si Jesus, kung magpabilin kamo kanako ug ang akong pulong, ang word ni Lord, magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa, unsahan, ug madawat ninyo kini. Again, Juan 15 City. Kung magpabilin kamo kanako ang akong pulong, magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Klaro kay dire Igsoon ang gingon ni Jesus, Igsoon. Okay? Kung magpabilin kamo kanako, magpabilin ta sa iyang balaang presensya. And then ug ang iyang pulong kuno magpabilin kanako, unsa ba ni? Lagi, kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong, magpabilin kanyo. Okay? So meaning mga Igsoon, kanang word nga ang ug ang iyang pulong magpabilin kanato, kanang iyang mensahe, iyang pulong, kana bitong naagin bitaw gitipigan nato. Aside from that, ato yung gikinabuhi bitaw mao nay nagpabilin ta niya, siya nagpabilin nato kay ang atong mga nadungog sa wali ug atong gibasa sa Bible, atong gisunod, meaning nagpabilin ta diha sa iyang pulong niya, siya po nagpabilin nato. Amen. So kun nay word nga kung magpabilin kamo kanako, murag naa bitaw nato ang una. Lisod po kayo kung diktaran to si Lord. Lord, pabilin ako. No, kita may una. Mabitang ingon ang pulong sa Ginoo sa James 4:8. Draw near to God and He will draw near to you. Kita may unang muduol. Amen. So, kanig, so, nang ingon ni Jesus, kita magpabilin niya. Siya po diyang pulong, magpabilin na to. Amen. Magpabilin ta niya sa iyang presensya. Magpabilin ta nga magpagamit niya. Magpabilin ta nga hugot atong relasyon sa Ginoo. Magpabilin ta nga dili mo distansya sa Ginoo. Magpabilin ta nga dili mo kang-a sa Ginoo. Dili mo kang-a sa prayer, sa word ni Lord, sa worship, ang atong personal devotion every single day. Ato kanang ipabilin kanunay. Nga naman, aron makapangayo tag bisag unsa sa Ginoo. Makaampo ta, makahangyo ta, unya ihatag niya ang atong gipangayo. Kuha ninyo. Pero ang Yahweh, pabilin ta niya. Di pwede Igsoon magsigir tag pangayo sa Ginoo. Di pwede magsigir tag hangyo sa Ginoo. Di pwede Igsoon magsigir tag Lord tagae ko, Lord palihog tagae ko. No. Pangutana, nagpabilin ba ka sa presensya sa Ginoo? Ang pangutana, nagpabilin ba ang imong relasyon sa Ginoo nga hugot kayo? What I mean is wala ni kang Igsoon. Di magsilbi nga mangayo ka sa Ginoo nya ikaw sa iyang presensya. Dapat mangayo ta, no? Magampo ta niya at the same time nagpabilin ta sa iyang presensya. Amen. Di na pwede magbulag Igsoon. Mo na hinungdan nga daghang kay nangayo, daghang kay nagampo, daghang kay sighangyo sa Ginoo. Ganina nagisgot man ko sa akong reels og puasa. Ang uban nagpuasa pa kunuhay. Pero ang tinuod kay naara day gipangayo, pero sa ilang daily lifestyle everyday nagpalayo dito sa Ginoo. Amen.
Pero sa panahon nga ting simba naa. Pero sa mga the other day nga dili ting simba nagpalayo sa Ginoo. Ang lifestyle everyday wala nagpaduol sa Ginoo, nagpalayo. Di magsilbi na igsuon. Unsa ang pagtubag sa Ginoo ana? Unsa ang paghatag sa Ginoo sa atong gipangayo? Unsa ang pag-provide ni Lord sa atong needs? Kung wala ta, if we will not remain in the presence of the Lord. Tanawa, kung magpabilin ka mo kanako, ug ang ako mga pulong, magpabilin ka ninyo, makapangayo na kamo, ug bisan unsa, unya madawat. Ang uban man gud sige lag pangayo ug bisag unsa, pero wa nagpabilin, mao nang way na dawat. Amen. Balik ko na ko. Ang uban man gud sige lag pangayo sa Ginoo bisan unsa, pero wa nagpabilin sa Ginoo. Wa nagpabilin sa iyang presensya, wa nagpagamit sa Ginoo. Mao na hinungdan wala po'y nadawat. Kay di man na pwede. Dapat mangayo ta sa Ginoo at the same time nagpabilin ta. Ang una gud magpabilin ta. Once we remain in the presence of the Lord, we remain in His Word, we apply His Word, igsoon atong himuong ikinabuhion niyang pulong, then after nagpabilin na ta siyang presensya na, nagpabilin ta sa kiliran sa Ginoo, then by that mangayo na ta sa Ginoo. Unya, ang atong gipangayo, ang atong gihangyo, ihatag, madawat na itong anuman. Because in the first place, we remain in the presence of the Lord. Nagpabilin. Tamao na importante. Igsoon, libre ra magampo. Igsoon, libre mangayo sa Ginoo. Libre mo hangyo. Lord, tagai ko. Libre mo hilak. Libre magpatulo sa luha sa Ginoo. Buhangyo ta. No? Kay mga anak, manggatas Ginoo. Pero ang pangutana, before ka mo hangyo, sa imong pagpangayo sa Ginoo, paghangyo, nagpabilin ba pug ka sa presensya sa Ginoo? Nagpabilin ba pod nga gitawag og hugot ang imong relasyon sa Ginoo? Nagpabilin ba pod ang imong connection ni Lord? Or ning distansya na ka, ni palayo na ka? Or what I mean is mingkang-ana ang imong relasyon sa Ginoo? Kung ningkang-ana ka igsuon, nawa na imong first love ni Lord, no? Ni palayo na ka. Okay? Ning disconnect na ka sa punuan, ayaw na lang pangayo. Kay kung mangayo ka, walay madawat nimo. Kay ang naa diri igsuon, no? Kung sa mathematics pa ni ang gitawag og formula or yes, ang formula igsuon para madawat na to atong gipangayo sa Ginoo. Unsay formula? Pabilin sa Ginoo. Pabilin sa iyang presensya, sa iyang pulong. Okay? Kung makabalo ka nga ikaw mismo nagtanaw, naminaw karon, nagpabilin ka sa kiliran sa Ginoo, wala ka ni kanga, wala ka ni palayo igsuon, then pwede na ka mangayo. Ayaw pangayo kung kabalo ka nga wa ka nagpabilin sa presensya sa Ginoo. Kay sayang lang imong pagpangayo, mura kang nagistoryag hangin, dili nimo madawat ang imong gitinguhang anuman, wa man ka nagpabilin sa presensya sa Ginoo. Tonight, igsoon gi-remind ta ni Lord, kumusta ang atong relasyon sa Ginoo? Tonight, igsoon gi-remind ta ni Lord, kumusta ang atong commitment ni Lord? Kumusta ang atong ministry? Kumusta atong talento ug hiyas? Nagpabilin ba tang nagpagamit sa Ginoo? Nagpabilin ba ta igsuon nga kana bitawng konektado sa Ginoo? Or ning disconnect na ta igsuon? Mao ni igsoon ang mensahe karong kagabihon kaning word nga pabilin. Pabilin sa Ginoo, pabilin sa iyang kiliran, pabilin sa iyang presensya, ayaw og kang ayaw og distansya, pabilin igsuon nga i-maintain ang imong quality time in prayer, pabilin igsuon nga i-maintain imong quality time in meditating the word of God, imong worship, no? Pabilin sa imong personal devotion ni Lord every single day. Once makita ni Lord nga nagpabilin ka kanunay sa iyang balaang presensya, then you can ask whatever you want, then it will be given to you, igsoon. Madawat nimo ngano man, nakitaan man ni Lord, nagpabilin man ni siya nako. Taliwala sa dagang pagsulay, mga hagit, kalisdanan, nagpabilin jud siya nako. Wa siya aming buhi. Amen. Makita nas Ginoo ang imong gipangayo, ang imong gi-request, giampo, ihatag sa Ginoo. Ngano day pastor, kay nagpabilin man kaniya. Mao man ay requirements, mao ni ang formula aron atong madawat ang atong gipangayo sa Ginoo. Una, pabilin ta. Kaya ako ning balik-balik igsoon, daghang kasi pangayo sa Ginoo, no? Daghang kasi gangyo, hilak-hilak pa, pero nagpalayo. Unsa paghatag, di ba? So, bisag anak pa ta igsoon, tan-awon gyud ni Lord, oy, wa man kay klarong bataa ka, anak um dati ka, pero wa man ka nagpabilin ako. Tuwa man nung kaskaylayan, mga kalibutanong, mga kalipay. Dapat naa ka imong kalipay akong presensya.
Imong kalipay ang akong pulong. Imong kalipay ang magdaig sa akong ngalan. Imong kalipay og mag-awit og mga alawiton nga makapalipay nako. Karon na unsa man nanam ka kanunay bidyukihan sige kanta ng unsa man diha. Unsa man imong kalipay, imong kalingawan, kalibutanon man ya kusog ka mangayo nako. Kusog ka mohangyo. Unsa na paghatag nga layo man kanako. Di ba? Ang balik ko na kong topic last Sunday sa Sunday service igsoon. Ang prodigal son, nahutdan siya. Kaya wa man siya nagpabilin sa iyang amahan. Away ko ka. Remember mo the story about the prodigal son? Ang prodigal son, dato, pero tungod kay wa siya nagpabilin sa presensya sa iyang amahan. Ninglaya siya, ningadto siya, giusik-usikan ang iyang kwarta sa mga kahilayan. Nakabsan yun siya, nahutdan. Kaya wa man nagpabilin. Mao na igsoon, mao niya akong giingon. Kung di ta mupabilin sa presensya sa Ginoo, kung di ta magpabilin nga mainiton nga mga lagad sa Ginoo, kung di ta magpabilin nga matinud-anon nga mga lagad sa Ginoo, dakog posibilidad nga ang imong gipangayo, gihangyo, giampo, dili madawat nimo. Ngano man, ning kang amang ka, ni palayo man ka, ning disconnect man ka sa presensya sa Ginoo. This evening, igsoon tonight, giremind ta ni Lord, kung gusto ta nga atong madawat, kung sa may mong gipangayo, makatukod mo balay, bagong simbahan, or unsa man, maka-item ka sa kung ano, igsoon, timan iyang Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Nabay giingon di ang mangayo, wala gali. Pero kung makita ni Lord nga, imong giuna siya, gihimo nimo si Lord imong gihimong top priority. Once si Lord imong gihimong top priority, imong gihimong una sa imong kinabuhi, meaning nagpabilin ka niya. Bisag di na pa ka mangayo, musunod na imong gikinahanglan. Ingana si Lord. Si Lord nagtan-aw sa atong katakos. Si Lord nagtan-aw kung ang atong commitment, atong relasyon, nagpabilin ba nga, connected ta niya, nagpabilin bang hugot, wala ba ta ni kang-a. Kanang kang-a igsoon, wala na ta na nagpabilin, kay ning buwag naman ta. Amen? Kung speaking of kang-a, once ni kang-a ta, nanay agianan. Okay? Ni kang-a galita, pareha na gulo. Example, kani sanga, kani punuan. Ana, kung mukang-a siya, ning buwag ang sanga sa punuan. Meaning, wala siya ni pabilin. Amen? Kung di mo pabilin ang sanga sa punuan, di siya mamunga. Mao na nga, kung kita igsoon, dili ta magpabilin sa punuan, mukang ata, mo distansya, ta mo palayo ta. Bisan sige taghangyo og bunga. Hangyo ta, Lord, blessing. Ang blessing, bunga man na. Dili, igod mo bunga. Walay tubag. Kaya nga naman, nagpalayo man ta. Mao nang this evening, giremind ta ni Lord, kung gusto ta igsoon, nga, ang atong desire, ang atong tinguha, ang atong pangandoy, ang atong giampo, atong madawat, pabilin sa presensya sa Ginoo. Pabilin nga magpagamit sa Ginoo. Ayaw kang-a. Amen? So before you ask God for something or ask anything to the Lord, then just try to examine yourself. Lord, nagpabilin ba ako nimo? Because I believe you have the Holy Spirit, and the Holy Spirit will convict you. The Holy Spirit will remind you. The Holy Spirit will teach you. Anak, ni kang-a na jud ka. Ha, di ba? Kabantay mo? Nyamura kang mag-alingas sa. Di ba? Kaya nga naman, di basta-basta, di yun nimo makuha ang imong gipangayo. Ang imong pangandoy, ang imong giampo, di yun nimo madawat kung wala ka nagpabilin sa presensya sa Ginoo. Kaya klaro kay gingon ni Jesus, tanawa. Ingon si Jesus sa Juan 15 City, kung magpabilin kamo kanako ug akong mga pulong magpabilin kaninyo, next makapangayo kamo bisan unsa. Ingon say sumpay, ug makadawat kamo niini. Di ba? Or ug madawat ninyo kini. So mao ni formula igsoon para ang blessing nga atong gipangayo or miracle madawat. Una, pabilin ta sa Ginoo, nya iyang pulong magpabilin sad kanato. Ana man na una. Okay? And then kung makita kung nakapabilin na ka sa presensya sa Ginoo, no? Naka siyang kilira, naka siyang sabaka, nagpagamit ka sa Ginoo. Okay? Kana lang prangka. Nagpagamit ka sa Ginoo. Makapangayo ka mo bisan unsa. Ngano makaingon mga pastor? Mao may giingon dire. Once nagpabilin ta sa presence ni Lord sa iyang pulong, nagpagamit ta niya, we serve Him faithfully, honesty, then makapangayo ka mo bisag unsa. Nya ni pangayo pastor, nabay resulta na. Sunod, og madawat ninyo kini. Ngano man kay nagpabilin man ta sa Ginoo. Amen. Anara na igsoon, remain in the presence of the Lord. If you want to be blessed,
No? If you want to be blessed, if you want to prosper, unsa man diha, if you want to be promoted, gusto ka igsuon nga let's say ugnaay nagtan-aw karon nga nakapasar mo og board, labi na mga education, unya kana bitawng wala mo naka-item, nag-rank ka kintahay, rank unsa ka, bisag rank 1 pa ka igsuon, kung di pa ka angayan kay wa ka nagpabilin sa presence ni Lord, maobertikan ka og rank 10. Yes, tinuod. Pero kung bisa naa ka sa rank number 10, kung makita ni Lord nga nagpabilin ka siyang presensya, pwede ka maka-item. Ingana raman si Lord. Because based on my experience, once makuha nimo ang pabor sa Ginoo, musunod ang pabor sa tao. Amen. Mao nang ako mong gidasig nining taknaa sa kagabion. Ayaw og gawas sa presensya sa Ginoo. Ayaw og hawa sa presensya sa Ginoo. No? Ayaw og ayaw og kalayo sa presensya sa Ginoo. Ayaw og disconnect ni Lord. Kundili pabilin sa presensya sa Ginoo, pabilin nga mainiton nga mga lagad sa Ginoo, pabilin igsuon nga matinud-anon sa Ginoo, pabilin sa imong quality time in prayer, pabilin sa imong quality time sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, pabilin sa presensya sa Ginoo. Then through kung makita ni Lord nga nagpabilin ka ug ikaw mismo kabalo ka nga kabalo man ka nga nagpabilin ka sa presensya, then pwede na ka mangayo sa Ginoo. Amen. Mangayo ka sa Ginoo, and then naay resulta ang imong gipangayo ihatag sa Ginoo, kay ang una ang Yahweh nagpabilin man ta sa iyang balaang presensya. Ang uban wa kay kasabot sib nagpabilin sa balaang presensya, kana bang wa ka nagpalayo sa Ginoo ba? Amen. Kana bang wa ka ning ang imong relasyon sa Ginoo, kanang kanunay ka connected ni Lord, wa ka ning disconnect. Mao ni nagpabilin. Kana bang nagpagamit ka sa Ginoo, kanang unsay naa nimong talento, imong hiyas, imong gipagamit sa Ginoo, meaning nagpabilin kaniya. And because of that, pwede na ka mga pangayo mo kahangyo sa Ginoo, o kanang imong gipangayo gihangyo ihatag sa Ginoo. Kay imo mang nakuha ang formula, ang magpabilin sa iyang presensya. Kung nay nagtan-aw karon diri nga dugay na kang nagampo, nya wala tubag sa imong pag-ampo, dugay na kang hinilak hinampo sa Ginoo hangyo, walay nahitabo, i-evaluate day imong kagalingon igsuon kung nagpabilin ba ka sa iyang presensya. Basin sa una nagpagamit kaniya pero karon wala na ka nagpagamit. Basin sa una mainiton kay kang nangalagad sa Ginoo pero karon dry na imong relasyon sa Ginoo. Basin sa una maybe because yesterday sa una kaniadto sayo sa kadlawon grabe ka muhilak, muampo, mudangoy-ngoy sa Ginoo, magluhod pero karon wala na. Mantinilan na lang nimong time ang Ginoo. Basin mao na hinungdan. Kay kung sangit ka diha, mao na hinungdan nga dili tubagon sa Ginoo imong prayer. Kung gusto ka igsuon nga ang imong pag-ampo, ang imong desire, ang imong gihangyo ni Lord, ihatag ni Lord nimo, then try to examine your relationship with the Lord right now. Og ang imong commitment, kung makita ka nga murag ingkang-a ka, then balik lang. Just like what happened to the prodigal son. Eventually, sooner or later, na-realize sa prodigal son nga ning disconnect dahil siya sa iyang ama, nagpalayo siya. Mautong sa panahon sa kalisdanan ning balik siya igsuon. Ning connect siya og balik sa iyang amahan, gidawat siya og nabalik igsuon nga ang tanan niyang panginahanglan gitagbo, kay nga naman nanaman siya sa presensya sa iyang amahan. Amen. Once naata sa presensya sa atong amahan, provided na ang tanan. Amen. Once nagpabilin ta sa presensya sa Ginoo igsoon, once nagpabilin ta nga nagpagamit sa Ginoo, once nagpabilin ta nga naglakaw subay sa kabubuton sa Ginoo, once nagpabilin ta nga matinud-anon sa pulong sa Ginoo, makapangayo ta og bisag unsa. Unya madawat nato kini. Nganong makaingon ka na, pastor, ako sa nang kasinatian, aside nga si Jesus nag-ingon ani, ako ni kasinatian. Igsoon wala mi kaugalingong balay karon. Igsoon wala tay kaugalingong simbahan karon. Wala tay kaugalingong property yuta. No, igsoon dili mabungahon ang ministry. Igsoon wala tay mga material things karon nga gipiyal sa Ginoo kung wa mi nagpabilin sa presence ni Lord. Amen. So nakuha na mo ang formula bangay ra day. Kung gusto ta nga ang atuang desire i-grant ni Lord, kung gusto ta nga atong prayer i-grant ni Lord, then we must remain in the presence of the Lord every day. Amen.
Kinahanglan konektado ta kanunay sa Ginoo. Kinahanglan dili ta mo kanga atong relasyon sa Ginoo. Dili ta mo palayo, dili ta mo disconnect, dili ta mo distansya kay once makita sa Ginoo nga mukang ana ta, mo distansya na ta, bisag unsaon na to hangyo og pangayo, dili na to madawat ang gikinahanglan naman. Wa man ta nagpabilin niya. Apan kung makita sa Ginoo nga ikaw diha nga naminaw, nagpabilin sa presence ni Lord, wa ka ningkang amang kapat imong nibalik ka, no? Nimbalik ka, ni-reconnect ka ba? Once makita ni Lord nga, kung anak ko, grabe, butan na, taliwala sa grabing shaking sa iyang family. But still, ningkupot siya na kung nagpabilin siya sa akong presensya. Nagpabilin siya sa akong presensya, nagpabilin siya sa akong kiliran. Akong ihatag kung unsa na imong gitinguha. Amen? Nga naman, nagpabilin man ka. So, maor yun yung pinakayawi, igsoon. No? Maog yun ni ang pinakayawi. Kailain bitaw paminawon po, mangayo lang ka sa Ginoo. Magamputan niya, kita mismo, wa nagpabilin. Kita mismo, backslider, niya nangayo tag kwarta. Nangayo kag sakyanan, nangayo kag balay, nangayo kag unsa dia, nangayo kag hayag nga ugma, pero ikaw na backslide, unsaon man na maghatag ana. Amen. Nangayo kag bisag unsa, Ginoo, gusto ko hanay ang kaugmaon sa anak, pero ikaw wa ka nang alagad sa Ginoo nga matinud-anon, ni palayo ka, na backslide ka, wa na ka nagpagamit sa Ginoo. Unsaon pag-bless ni Lord nga contradict man na sa iyang gisulti dire? Kay niingon siya, atong madawat igso ng ato ang gikinahanglan, atong madawat ang atong giampo kung nagpabilin ta sa iyang presensya, kung nagpabilin ta sa iyang mga pulong igso. Lisod po mga ito, Lord, tagay ko. Lord, kitag Lord, tagay ko be. Pero ikaw nagpalayo. Igsoon, kung gusto ta, nga atong madawat, ang ato ang gipangayo, gikinahanglan sa, atong desire ba? Pabilin sa presence ni Lord. Pabilin nga magpagamit sa Ginoo. Pabilin nga hugot ang imong relasyon sa Ginoo. Ayaw distansya. Pabilin nga pagpagamit sa Ginoo. Unsay talent nimo, unsay hiyas nimo, ipagamit na sa Ginoo. Pabilin sa imong quality time in prayer, kaliwala sa imong kabisi. Pabilin igsoon sa imong quality time in reading the Bible. Amen. Pabilin ka diya. Once imo nang buhaton, it means that you remain in the presence of the Lord. And because of that, you can ask whatever you want. And God will give it to you. Why? Because you remain in His presence. That's the key. Muna Yahweh Igsoon. Amen? So to all the viewers right now who are watching, kung tanaw ni mong, ayay, mao siguro na nangayo, dugay raman ko. Pastor, dugay raman ko nangayo. Dugay raman ko ning hangyo, pero ngano, basin ay gipabuhat si Lord nimo, wa tumanay nimo, or basin ning nanay leaking maning leak na imong relasyon sa Ginoo. Kung gusto ka igsoon nga imong madawat ang imong gipangayo, balik, reconnect sa Ginoo. Pabilin nya sadyang mo reconnect na ka, ayaw na og disconnect. Pabilin kay mao na Yahweh para ang atong gipangayo ihatag sa Ginoo. Amen. Before I end this one, again akong balikon. Ingon siya diri John 15:7, kun magpabilin kamo kanako ni Lord, ug ang akong pulong magpabilin kaninyo. Ug sunod, makapangayo na kamo og bisan unsa ug madawat ninyo kini. Unsa Yahweh? Pabilin. Kung naay nagtan-aw karon diri nga kabalo ka nga nagpabilin ka sa presensya sa Ginoo pero wala pa gitubag sa Ginoo ang imong hangyo, di na rason nga mo disconnect ka. No. Pabilin lang gyapon, pabilin. Kay maybe this is not the right time. Amen. Pabilin while waiting, remain in the presence of the Lord. While waiting, pagamit sa Ginoo. While waiting, serve the Lord faithfully. Pabilin. Nga naman, mao na Yahweh aron ang atong gipangayo, gihangyo sa Ginoo, atong matagamtaman. In how many times na experience na nako og sa akong asawa, we always remain in the presence of the Lord, by His grace, igsoon. Nagpabilin, nagbarog dyan may nga, honest ba sa ministry. Pamala ni, balag, mabangga na mo ng uban, basta honest lang dyan may, grasya sa Ginoo. And then, based on our experience, as long as we remain in the presence of the Lord, then, even if it's just a tear or tears, nga ning gawa sa itong unahuna, gawa sa itong mata, igsoon, ihatag man ni Lord, kay nakita man niya nga nagpabilin ta sa iyang presensya. Bisan hunaw-naon pa ni mo igsoon, nagunaw-na pa ko. Ugma naman bayron noon sa kuan, bao-bao.
Una-una ra, wapay gisulti. Una-una ra. Pagtagtaod, Pastor, na ako'y gisend sa GCash. Pastor, mao ba ni ang imong bank account? Wow. Nangayo mi wala. Nagunahuna pa lang. Pero si Lord our God is an all-knowing God. He knows our thoughts. He knows our motives. Amen. Once makita ni Lord nga, uy, akong anak nga nagpabili nako na may ginahuna nga problema, ako nang solusyonan. Kabantay mo? Unsay Yahweh? Because we remain in the presence of the Lord. There are so many times igsoon nga mag-struggle mig financial. Pero sa dihang amo ning gihimong lifestyle, gihimong habit ang magpabilin kanunay sa iyang presensya, magpabilin nga matinud-anon sa Ginoo, grasya niya tanan. Wala gid siya nagkulang, wala mi makabsi usay ginagmay pero kanunay. Ingana mo bless si Lord once makita niya nga nagpabilin ta kanunay sa iyang balang presensya. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word tonight. Salamat kay Ginoo. I believe this is not an accident, Lord God, nga that this is our topic, but Lord God, you have a purpose. So Lord God, ang imong mensahe karong kagabion mahitungod sa pagpabilin. Kay sayang ang among pag-ampo, sayang among pagludluhod, paghilak, sayang Ginoo ang among pagpangayo ug hangyo kanimo. Kung wa sad mi nagpabilin sa imong presensya, kung nagpalayo mi nimo, kung na-backslide mi, kung nag-dry among relasyon nimo Ginoo, kawang ug sayang lamang among giampo kay dili namo madawat. Apan matod pa sa imong pulong karong kagabion, kung magpabilin lang mi sa imong presensya, sa imong pulong, magpabilin lang mi sa imong plano, imong kabubuton, makapangayo kami nimo bisag unsa ug di jud masipyat nga imo ming balibaran kundili madawat namo kini tungod kay ang Yahweh nagpabilin mi sa presensya nimo. Thank you for your word, Lord God, for your message. Holy Spirit, salamat kay. Right now, Lord God, I pray nga to all of the viewers right now nga kanunay gyud ming magpabilin Ginoo. Because I believe, Lord God, dili sayon usahay ang magpabilin nimo. Tungod kay naay mga panahon nga naay grabe kadagko nga mga shaking sa among kinabuhi, labi na sa family, dagko kayong unos, pagsulay, paglutos, usahay Ginoo makabuhi mi. But Lord, thank you so much that you are the God of chances. Kung na may nagtan-aw karon Ginoo nga ning kang-ana, ning distansya na tungod sa kadagko sa problema, Lord, tabangi nga mabalik, ma-reconnect. Kay hangto dili mi ma-reconnect nimo, hangto di mi mo balik og dili mi magpabilin sa imong presensya, dili gyud namo madawat ang amo ang gipangayo nimo. Lord, thank you for your word. I pray nga amo ning kinabuhion ug mao ni hinungdan Ginoo nga mahimo ming mabungahon kay makakat-on man mi sa pagpabilin nimo sa tanang adlaw sa among kinabuhi Ginoo. Salamat Lord, thank you Holy Spirit sa wisdom, sa pagtulunan nga imong gipaabot kanamo tonight. And Lord God, right now, this time, I continue to pray to all of the viewers, to all of the followers in this page. Lord God, mabungahong Kristohanon. Ako nag-aampo Ginoo nga, padayon kapag bless nila, Lord God. Right now, I speak blessing, I speak prosperity, I speak financial breakthrough sa nanginahanglan og kwarta, Ginoo. And I speak healing, kaayuhan Ginoo sa tanang naibalatian nga nagtan-aw karon sa pangalan ni Hesus. Akong gibarugan o gituuhan Ginoo kay nag-ingon ka sa imong pulong nga pinagi sa imong mga labod na ayo mi. So walay any sickness Lord God, bisag unsa ka na kadako, kagrabe nga balatian nga dili maayo sa imong labod Lord God. Imo nang gipamulong by your stripe, by your wounds, we are healed. Unsa man ang mga balatian karon Ginoo, nga naang imong mga kanakan ang nagtan-aw karon Lord God. I speak healing in Jesus mighty name. Dili lang sa physical, kung dili sa emotional Lord God. Kung nay nagtan-aw karon Lord God nga grabe ang samad sa iyang kasing-kasing, sa iyang dughan, sa iyang emotion, I declare inner healing in the mighty name of Jesus Christ. Thank you Lord God. And of course Lord God, I speak a salvation to their whole family. Sa tanang nagtan-aw karon nga nagkinahanglan, nagampog kaluwasan sa iyang tibuok pamilya. And I speak deliverance, Lord God. I declare nga ma-set free ang katong mga naay addiction, mga gapos sa mga makadaot nga bisyo or pornography or any addiction nga wala ka nag-glorify. In Jesus mighty name akong gideklarar ang deliverance tanang mga talikala ni Satanas, mga bugto under the anointing of the Holy Spirit in Jesus name. And Lord God, I speak also hope, paglaom sa mga hopeless karon nga naminaw na ay mga nasa depression Lord God. I speak peace Lord God, kalinaw silang unahuna Ginoo.
o painumdumi siya that you are in complete control of everything. Salamat kay Ginoo tanan og sa tanang mga negosyante nga nagtan-aw. Akong gideklara, Lord God, I declare prosperity, kauswagan, pag-asenso, kalambuan. Himua lamang silang matinud-anon, Ginoo. Kay ikaw ang tinubdan sa tanan. And also, Lord God, I declare open doors of opportunity sa nanginanglag trabaho, Lord God. I declare, Lord God, nga mag-open kag mga doors, Lord God, for them to have a job, Lord God, na sila'y trabaho, Lord God, in Jesus' mighty name. Tanan-tanan, Ginoo, unsa man nga mga milagro, ilang gusto karon sa mga nagtan-aw karon. I declare a miracle in Jesus' name. Pamatud-i, Ginoo, nga wa ka na usab. You're the same yesterday, today, and forever. Kung imong gitunga ang dagat nga pula, mulabang ang imong makanakan, Ginoo. Kung imong gibanhaw ang mga patay kaniadto, you're the same Jesus whom we serve today. You never change. So Lord God, pamatud-i imong gahom in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Lord. Kung hiningtak na among dawaton, ang kuno, ang kadaugan, ang milagro, ang panalangin, we receive it right now by faith. Himua lamang ming kapiyalan sa mga panalangin gikan kanimo. Mao kini nga among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong maluluwas. Amen og amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ano kaon? That's all for tonight. Brothers and sisters in Christ, himaya og dungog. Akong ibalik sa tumbuhay nga Diyos, way laing balikan. Okay? So see you next time. Again, don't forget to subscribe sa YouTube channel kay madilit ra ni, di na mo kita ani nga live na to igsoon. 30 days lang ni. Salamat sa mga nag-share, and I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page, Mabungahong Kristohanon 2.0 or Mabungahong Kristohanon ra, duha man ni. Salamat sa Ginoo, no? I declare and I pray that tonight sa atong pagpangatulog, pagpahulay ta bantayan tas Ginoo yang presensya mag-uban kay nato. And mumata ta nga malinawon uban sa presensya sa Ginoo. Tanan mga OFW, I declare God's favor, God's protection, all the works of your hands, bless ni Lord in Jesus' name. Okay? So again, that's all for tonight. Igsoon, see you next time. Igsoon, nakahilak ko sa imong word. Himaya sa Ginoo. God bless you, Sister Lynn Gisin Asnelo. Tanan-tanan, no? Away ako, igsoon, himaya o kaduganan sa Ginoo lamang. O nga akong ikabilin. Ampo, amping abante. Darong nga ba? Ampo, amping abante. To God be all the glory. God bless. Good night, everyone. Thank you, subscribers, star senders, tanan-tanan. And anyway, don't forget, YouTube channel, ang link nasa caption na nga live. Praise God, to God be the glory. See you tomorrow.